Ayaw ka mo panimalos. Kundili, itugyan hinoon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nagingon ang Ginoo. Mga taga-Roma, Kapitulo 12, versikulo 19. Agig pagyukbo o pagbalaan ning adlaw sa Semana Santa. Among gitulyo pagpahaom kini sugilanon nga naguluhan. Kaligut-gut, luyo sa gugma. Gani, na magigsulti ni mo. Gawas si Masilda. Laos lang dito sa dawatan na nagbisita. Tuwa dito, gawad dito. Salamat, Chip. Lingkod. Ako di si Attorney Sembrano, ang bago nimong legal counsel. Akong gi-review ang imong kaso ug may nakita kong may problema. Mao tingali hinungdan nga giilisan ang imong daan nga abogado. Ayon ka bala ka, nakita na ko nga may pag-asa pa nga makagawas ka. Akong paningkamutan. Madagasim tuyo. Kuan. Gusto lang ko makabati sa gamay nimong pamahayag. Kung ngano ug unsa yung hitabua, nga napatay nimo ang maong tao nga mo'y hinungdan sa tanan. Gusto kong masayod sa tanan, kanang gikan gyud mismo sa imong baba. Wa ko mo patayog tao. Apan unsa mang hitabua, nga ikaw man ang napasanginlan og maoy na bilanggo. Tungod kay giangkon ko ang sa nga wa ko mahimo. Unsa? Mahimo pa og imong isaysay nako ang nahitabo na ng higayuna? Diin nahitabo ang pagpatay? Isaysay ko na palihog, kay maminaw ko. Beba, ayaw lagi kay pasig may makakita na to. Ay, sabi ka, ikaw rong gawsa din ha? Adi, atong pa'y muslan. Wa magay mong ban, ha? Da, di pa uli, uy. Ugma pa uli. Aw, kung mauna. Magtagbaw Yun na, ni yun na, uy, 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 uy. Usa man ninyo nagbagal ba? Kasakit ba, ani? Uy, ko asa ni Bi. Kaya, Uy, may pusil ka, Brando? ay, pang self-defense ni babe. San, libaw na ka. Uy, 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 ibutan sa na sa lamisa, Bi. Kilid sa kama, ibutan na. Sa gabal ka na, uy. Oh, sure. Okay na? Magtagbaw na ta? Brando, tagbawa ko. Wala ko'y kalipay sa kampana. Bisan unsaon pa niya. Ay, di na ko malipay niya. Basta ikaw. Ikaw na makalipay na ako, Brando. Ikaw. I know, babe. I love you, babe. Honey! Honey, tabang! Tabang nga niya ako lugusanan! Sino ko, ha? Dani, iya kong luguson. Iya kong isuni sa kwarto. Busapot ko niyang luguson. Ginuog ko. Nagapantay ko. Linda, Saan na balay akong ginsabak? Saan na balay nila ako mutulo na ni kabuan? Uy, panganak na natong atong anak sa bilangguan. no. Di ka na mahitabo. Kung sugot ka mo ka na mahitabo. Dili. So, dili gyud di ay ikaw ang nakapatay. Imo lang giangkon nga ikaw ang nakapatay. Oh. Tungod kay di ko makatugot nga mabilanggo ang akong asawa nitong higayon, ha?
Di nagsabak na siya sa mga anak. Mutulo na kabuhan. Wa ba mo bisita ni mong imong asawa sukad nga nasuod ka dinhi sa bilangguan? Bisan ka sa. Wala siya magpakita pa. Hangtod nga ba'y may bago nga nasuod nga piniriso. Ug kaila ko siya. Ug siya may nagsulti na ako. Nga katong akong napatay. Iya ding hinigugma. My God. Nakahimo siya, ana? Nagluib siya nimo. Ug ikaw maoy misaw sa iyang silot nga siya unta mismo ang angayng silutan. Pero ano wa ka man masultidaan sa mga kapulisan nga maoday na ang tinuod nga hitabo, ha? Awahin ang tanan. Diri na ko sa prisuhan na sahid sa tanan. Ug wa ko makatuo. Nga makahimo nining akong asawa. Mahal mo tayo na ako siya, pero kan kibuhat mo to niya. Nga untang kibuhat ko ang tanan. Para mahatag na ko ang tanan niya gikinanglan, pero nga naman. Ayaw ka balaka, Danny. Wa matug ang Ginoo. Nagtanaw siya nimo. Nahibaw kung dili ka niya pasagdan. Ambot lang. Ugwa ba ko niya talikdi? Kaya magipasagdan nga may tabo kini sa kong kinabuhi. Ayaw lang yun pagpakawa sa paglaom. Ayaw yung buhi niya, Danny. Ayaw lang yun. Pre, tinong, naapakaigamay niya, pre. Ha? Biduan di, bro. Katawan ko mliso is may pangisip, pre. Di, ang buto ko'y pasabot ba? Napabakay gamay yung kwarta diha kay muhuha mo tako. Ako lang ilisan o makakuha no ko, senyor. Ay, pastilan di mo, pre. Ganun ka rin taon ka muwang na ko. Eh, parehas man ta mga pobre. Unya, nagsalig lang ta sa ayuda, senyora ni. Saban, nabi imong anak, maayo ka na pagkabutang. O hindi ka maduol dito. Ay, wa magkudiha nga kong anak, pre. Tuwa mo ko taos presuhan. Pastilan ka na di mo bagad ka babae. Di mo pangayuan. Bida, nahog naman sa nang imo ng anak. Kaya sawa mo na si mong anak. Ay, ampot mo, pre. Ay, murag na usab man ang batasa na akong umagad, pre. Mas bintaha patungwa pa mapreso akong anak kay mungisig ito na ako. Pero karon nga wa na nga ako anak. Tu anas presohan. Uy, isog naman kayo tinanawa na ako muadto ko sila, ha? Kaya, no? Grabe na di ay. Plastic din ang baga, di mo, pre? Ambot lang, pre. Uy, ambot lang. Bitaw, pre, punso, na ako'y 100 dereo. Tunga lang tani, ha? Saon nga, awa pa, mga ayuda na to senior taon. Ang atong pensyon sa senior. Sakto yun lagi ka, pre. Naagyot kay gamay, pre. Taro nga, sa na, pre, lain na paminaw na na, eh. Kanang imong inutag na ako'y gamay, bigla lain na. Sige, di na lang gamay. Dako na lang. Abung, o si ito'y. So, salamat kaayo nga imong gi-share nako ang mga pagitabo, Danny. At least, matun-an ko na ni pag-ayo. Ang pagpangita na lang natong ebidensya nga akong trabahoon. Pwede na ba kong masod? Sige. Og pasensya na ka nga nasamok ta ka. Og salamat kaayo. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka ining imong kaso. Salamat.
Pedro, Oh, ma'am. andaman sa kyanan kay malakaw ta. Oo, ma'am. Sa kata ni Ron, ato na sa ganis siyang, ambot yang, Oh, pastilan. ngano nagbarog pa man ka diha? Oo, Liho ka nang akong gisugo ni mo. Kalitsi ba ni mo, oy? Palagunton ko ni mo. Lihok na. Usa ka pagsugoon, langay ka man kaayo. Unyag tingkaon, abti kayo ka. Ha? Sige na. Gadak ko lang lamoy ni mo da. Likaw na. oo, lagi, ma'am. Ato na ko, ma'am. Oh, sa ba din cellphone ako eh? Ay, dere ada sa bag. Hello, ga? O, asa naman ka? Sige. O, padong na mi diha. Sige, bye. Saling, ang gate o niya ha. Ayaw kalimot pagsira. Ayaw pasod bisan kinsa. Nakasabot ka? Ang bahay sa kong anak. Pagkadako di ay. Wa pag yun mahitabong anak kahigda ko anang baya, pero suwayalan na kong hangis Glinda, ang asawa sa kong anak. Basig makapawa mo siya na akong kwarta. Para palitaw na kong tambal. Uy, murag may mugawas ang sakyanan. Murag si Glinda tingali na. Sugato na ko. Tuwa nga eh. Mubabag man. Lahos, Pedro, lahos. Lahos, ayaw pagunong. Shit niya. Amahan ka to ni Danny. Papapunso di ay to. Ha? Magbasa ka to siya dito. Manguam na sa kwartang tiguang tingali. Bahala na mo diha. Wa na din niya ang imong anak. Tuwa na sa pusuhan. At to dito panghuam. Kuyawan ako eh. Hapit tinoon ko hiligsi sila sakyanan. Wat nga lito kakita ang driver na ko na. Pero, si Glinda kinusakay adto. Ay, hapita ginoy. Maulit na lang ko. Wa manggihapos Glinda. May lakaw man. Balik lang ko niya kung ani. Sorry. Nagkusog na ako tingog. Nagsabot sila. Ug ang pikas brigada. Ug man nanaliw ko ng pagpuga bay. Saman, kuyo ka. Ako sa nangunaw naon, bay. Kung saan sila orasan mo lihok. Kanong gabiin ako ro. Sige. Butuangaran niya ko dito sa gisabutan. Sige, ako silang paibawon ba ya? Pwede. Magkagawasan ko nga ni. Paningnon ko ang tao nga mo'y hinungdan nga na priso ko. Kung gusto nimo nga makagawas ka, pinaagis pagpuga. Aron lang makapanimangaw sa tao nga may nakaingon nga napunta ka dining dapita. Ayaw nagbuwata. Tatang, Kung tarungon nimo ang sayop, pinaagis sa laing sayop, musamot lang kadako ang imong sayop. Dili sulbad ang pagpangita sa panimahos, aron maangkon mo ang hostisya. Ang Ginoo ra
ang maningil sa ilang binuhatan. Unsay buot mo ipasabot, tatang. Dili may mga mag-antos ko nga nisu sa bilangguan. Aron silbihan ako ang sa nga dili ak binuhatan. Paabuta nga ang mulihok na ang Diyos aron sa imong kagawasan. Dili ko sa ihangon ng panahon, tatang. May mga kauban ko sa pagkikias din ni Pita. Ug di kinilisod alan ako. Dani, Di kasubok ko. Gusto na kong mubiya ni lugar. pinangga Kining ka lugar nga impyerno alang ako. sa ako ng gingon. Pinangga ka sa Diyos, Dani. Ug nahibaw ko nga di ka niya pasadan. Ay, Tol, nakuha nila dito. Dali na. O, tol. Ano ko, Tol? Naglaim na kuntiyan. Kaditsa. Di ko magwanta. Kalit lang ang misakit na kuntiyan. Ano man eh. Kung dili ka makahimo, ayaw lang pagkuyog na boy. Pangitan na lang kauban niya. Sa inyong pagkikis. Unal ko mo, diya ka na. But, tol, ay gubiyan ninyo. Kuyog ko niyo, tol. Nga ano man eh. Kalit ang misakit na kuntiyan. Ug, kiki mayumos. Dili ko makahimos pagkuyog nila. Si Tatang, siya may naghatag na kong mainom ganiya. Unsa ka katong iyang gipainom. Di ka madahamot ako siyar. Animal, gibinuangan ko sa tiguang nga si Tatang. Gusto niya nga dili kumuban sa pagpuka. Iya tingali ng gituyo nga may sagol nga tambal kining iyang gihatag na ako nga mainom. Din, siya mo'y nagtunol ato. Ay, kasakit. Ipahuwal ko lang muna ni. Mabalik ko sa danan. Sayang, huwag ko makakuyog nila sa ilang pagpuga. Usa ka ng buto. Katubuangan nila ay hurot ko noon sila noon. Patay ko noon sa tanan. Patay ko sa tanan. Ang tanan nga nangikyas na hurot siya kapatay. Kinuha ko. Kung sibot pasabot ini. Kalit lang ano ang sakit kong tiyan. Eh, Tol, surtihan mo yung nga, wa ka makakuyog nila. Sus, kung kuyog pa ka eh. Apil na kag kaanhing ron. Oh, Surtigi kay ka, Tol. Nga naanghilan pagid ka. kung wa pa may sakit ang akong tiyan. Hayan nakakuyog ang tako silang pagkikyas. Ug siguro, nga naapil ko kamatay. Mawag Tol. Katong sakit sa imong tiyan. O tinakaanghil ni mo eh. Kaya wa pa mo sakit ay imong tiyan. Aw, nakuyog na ka silang pag-ikyas. Ug siguro nga, napil kag kamatay. Si Tatang. Siya may naghatag na ako adtong ilim nun. Nga wag ko kibawag unsa to. Ug humas pag-inom na ako lang to. Pagkataw-tad may sakit ng kuntiyan. Kasi gatag ni mo sa imnon Tol. Si Tatang lagi. Iya kong gipungan nga dili mo kuyog pero nausa ang akong desisyon. Nga muuban ko sa pag-iskapo. Ug mo to nga gitagaan ko niyag mainom. Gabi ka niya gipainom? Oh, Ikaw sa may paghatag ni mo nga gidaman siya sa ospital atong usang adlaw. Kay gataki. Murag, hibawan man ganito gahapon nga namatay gid sa Tatang dito sa ospital. unsa? Pero nagstorya pa mamig gahapon sapon. Gahapon pa ko na to siya buntag namatay. Ingon tong jail guard nga naghatod.
Ginoo ko. Kung mao, kinsa maday kakatong akong gikasulti? Sa prisuan. Uy, nakagawas ng akong anak. Kailangan mato ko sila, ha? Masinog na uli na sa dito. Magilis ko at tuon ko si Dani sa ila, ha? Saling, limpyuhin ang banyo ha kay maligo ko. Sudling darog tubig ang bathtub. Mado ko ron sa parlor. Pero mapahuway yun ako. Kisa maning... babe! Nanawag ka man. Karoon na lang gabi Ang unsa man. Katong cellphone nga iPhone? Oo, nana. Nakapalit ako. Karoon na lang gabi Inikita na to. Oo, unsa man di ay. Sige babe. Di ka kakamuto nga sa atong sabot. Dili ko ni ihatag ni mong iPhone. Latest na ba ni nga iPhone? Sige ka. Laki. Sige, bye. Bye. See you tonight, babe. Saling, pahibaw ako kung puno na ang bata ba? Ani anak ko sabay sa akong anak. Mauni ang agi sa pagpaningkamot sa akong anak. Pero ang iyarang asawa may nakapahimos. Wa gani ko kasud anang baya. Pero karon kanaan ang ako anak, musud ko siya panibay. Pero makasud baka ko nga naarabay kwartya. Pero bahala na. Magpailalang ko. Mayaw adlaw, Chip. Siya, ito naman, sir. Gusto ta ko makisulti sa akong anak. Ha? Akong anak, Chip, may tag-iyan ni baya. Basig na limungawan ka lang, sir. Ha? O sibot mo ipasabot. Nga nangilad ko nimo? Wa ko mo sulti nimo sa matod? Ha? Tinuod ako isulti nimo, ha? Akong anak ang tag-iyan ni baya. Maong pasudla ko. Kadiyot lang, sir. Kadiyot lang, sir. Ilang pangitag ubod rin, sir. Tingaling manawag ko pulis, nga ipapriso taga. Usa, ako ang mga ipapriso? Pag-uwad lang diya, sir. Diya ka lang. Pagsuod din Usaon man ako pagsud? Masirado man yung gate. Wa man mo ablihe. Gahi ba ni mo basta diha ka lang? Bastos ni kurdya ay nakaminos. Ngano, guard? Tiguang sa gawas, ma'am. Nagpaila ko no siya nga ang anak ko no niya ang tagiya din Sa? Gusto siyang musuod, ma'am. Unya, ipasodi mo? Wa, ma'am. Tanawa lang diya sa bintana, ma'am. Makita naman diri sa gawas sa may gate. Ang aman man di ay ni Danny. Wala sa tingali ni Kwart ng tigwang ay. Saan ko man siya, Nga, mawa ni sa akong kinabuhi. Mawa ni sa akong danan tigwang, Nagsamok-samok ng gudid ako. Naibaw gudid siyang wala din niya ang iyang anak. Tuan na sa munti.
Magsamok-samok yapon. God, Ma'am. ayaw na pasulang tiguan nga. Igna nga way Dani dinhi nga nagpuyo. Og ingna nga dili si Dani ang tag-iya ni baya. Nagkasabot ka? Yes, ma'am. O sige, balik ka dito. Kay basig bukat-kat at musod na dire. Mukat-kat gani sa kural kay musod. Pusila. Yes, ma'am. Sir, pasensya na ka, sir. Way Dani nga nagpuyo din eh. O dili si Dani ang tigiyan ning baya, sir. Pusa, makalakaw ka na, sir. Anak na ko ang tagiiyan ng baya. Busa pasudla ko. Dili ba ka kasabot sa akong gingon mo, sir? Pahawa na din eh. Kay tingaling mapusilan ti kayo noon. O mamugos ka, musuod ka na eh. Lakaw na! Oh, Lakaw na! Oh, sakto kay ang karsunis og sinina nga akong gipalit para nimo. Salamat. Lisod man sad kaayo og di ka mag-ilis. Maglakaw-lakaw ka nga katong sinina sa preso mo imong isulob. Katong orange nga nai-print nga letter P sa luyo. Basig maaani noon kang pugante. Sa otas pagpasalamat, attorney. Nako na kay kagdatabang nako. Gawas ngayon mo kong ipagawas sa suod sa presuhan. Karon, imo pagi kong ipahimutan pagayo. Wa kay angay hunahon-naon, Dani. Katungdanan ko ang pagtabang nimo. Ako ning trabaho. O gusto lang kong makatabang nimo. Unsa otas pagbayad sa mong kayo nako. Dili ako mo'y nagtabang nimo. Ang Ginoo. Ako lang ang gihimong instrumento. Aron matubag ang imong mga gipangayo. Ang imong giampo. Daan ta na kang gisultihan. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Kay naa siya. Nagtanaw. Wa matug ang Ginoo, Dani. Attorney. Okay na ka? Andam ka na makigatubang sa imong asawa? Hinumdumi. Kung magtipig tag kasuko, o dili mo pa saylo, mura ginapos na atong kaugalingon. Dili lang ang atong kalag ang masakitan, kung dili hasta na ang atong lawas. Ang pagpasaylo, makatabang sa atong panglawas, o sa kaluwasan sa atong kalag. Attorney. Tana, ihatod na ka sa inyo. Inigabot mo sa inyo. Unya imong ikatubang ang imong asawa. Unsa may una nimong litukon nga po? Tingali. Pangumusta. Pangumusta nga may daang kamingaw? Mangutan ako, Dani. O gusto ko klaro og tinaw nga pagkasulti. Makapasaylo ka sa imong asawa? Ambot lang. Di ko makasiguro. Basta sa kung una-una og kasing-kasing, gusto ko na siyang pasilo. Ipatigbabaw ko gihapon kaniha nga kong pagmahal nga iyang bana. Bisan pa man sa akong dakong kaligot-got sa iyang gibuhat. Anaa paghihapon ang dakong kugma kaniha. Tabangi ko gampo, Anthony. Nga di lang mo sab nga kung pagbati kung magkatubang na mi sa kong asawa. Ampo lang, Dani. Ampo. Okay, let's go.
Mauna ba ni ang inyong panimay? O, attorney. Yun na. Kinsa nang tikuwang naglingkod sa gawas sa inyong gate? Murag doon na siya gihuwat. Uy, basig atakiho na simba ko. Init ra ba yung nahimutangan? Basig ma-heat stroke na. Nakaila ka na, ha? Oh, Ginoo ko. Dili. Danny! Hey! Danny! Pa, Ponso. Aduh, Dani. Pa, anong nakatinis gawas? Ano wa ka man musod? Dili ko nila pasudlot. Bisan og nagpailan ako nga anak na ko ang tag-iya dining baya. Pero dili si mutuo. Kipapahawa inoon ko. Pero nahibaw ko maapot ka. Mauwa ko mapaulit dong. Naghuwat ko sa imong pag-apot. Kitsa may wa mo pasudi mo. Ang gwardya. Guard! Guard! Ay, sir. Ikaw ni? Kanong wa ni mo pasudla kining akong amahan? Sir, pasensya. Ngano? Mo'y mando ni ma'am, sir, nga di sa pasudlon. Unsa? Nakakita ba siya ug wa makailas kong amahan? Wa ko kibaw, sir. Manubag ka ning imong gibuhat kong amahan. Dali pa. Sutang rin. Ablay na gate. Kasi nang itala ko saling? Uy! Honey! Ikaw ni? Uy po! Kumusta na ka pa? Dugay naman kang wa mo suri-suringan hipa, uy! Kaniyara siyang gawas-gawas. Ug wa ni mo pasudla. Unya karon maayo kay kang mong isingisis kong amahan. Plastic ni mo, Glinda. Uy, napausa ko nagipanulti ni mo. Ayaw na lang pagpakaroon ng nun, Paglinda. Bisan ugto ako sa sud sa prisuan, gimonitor ta ka dinis kawas. May mga mata nga nagtanaw sa imong mga binuhatan ug nahibaw na kustanan. Busag gikan karon. Karon yung adlaw, di na ko gusto nga makakita pa sa imong panagway. Layas karon dayon ug ayaw na gyud pagpakita na ko pag-usab. Uy! Dili mo kini mabuhat ako gani, ha? Asawa ko nimo ug may katungod ko aning baya. Ay kabalar ka. Gitigom ko lang ang mga ebidensya sa imong gibuhat ka rin ako. Sa imong pagbudhi nako. Sa imong pagpasangil nga gilugos ka. Pero ang tilod, imo di katong laki nga nasakpan ta mo. Ug aron makalingkawas ka sa imong gibuhat, imong gipusil ang mong laki. Ug gipatuon imo nako nga buot ka untang lugoson. Apan ang tilod, naghimo na imong usa ka malaway nga buhat. Ug para maluwas lang ang imong kaugalingon nga di na itong higayon na. Nagsabak ka sa itong anak. Mutulo palang kabuhan sa imong sabakan. Gipusil mo ang maong laki ug ako nga tungod sa sobra kong pagmahal nimo, giangkon ko ang imong pagkakriminal. Hinungdan nga ako may nagpabilanggo. Oo, tinuod bitaw na. Unya, sa na nako. Imo na sa kay imo manggiangkon. Tugay di ko makatugot nga adto ka sa sun sa bilangguan, mga anak sa itong anak. Ayaw na pag-iskot sa itong anak. Kay dugay na siya'y namatay. Unsay put mong ipasabot? Gipakuha ko siya. Unsa? Oo. Gipakuha ko siya. Pero nga naman! Anong gibuhat mo man ka to? Huwag ka mamaluwi sa bata. Gipakuha mo ang atong anak. Dili mo siya anak. Unsa? Dili ikaw ang amahan. Dili ikaw ang amahan na to bata. Hinungdan nga gipakuha ko siya. Sobra ka na pinagkadautan, Glinda. Bayaran mo kinigmahal. Tanaw talang kung makadot ka ba. Di ko nimo mapahawa ng baya ug labaw nang di ka makapapriso nako. Kay humana ang maong kaso, Danny.
imo nang nasilbihan. Kinsay nag-ingon? Kinsa ka? Ako si Attorney Sembrano. Ang abogado nga mo'y nagtabang sa imong bana aron makagawas sa bilangguan. Og nakumpleto ng ebidensya. Tungod kay ining inyong panagsulti karon. Wa mo'y kalibutan nga gikuhaan ko kinig video. Og usan na kini sa mga ligong ebidensya batok nimo. Ka ikaw mismo, miangkon sa maong salaod. Nanawag na kog mga pulis, karong taod-taod, moabot na sila. Kinahanglang manubag ka sa imong mga binuhatan. No. Dili mo ka na mahito. Dili na mahito mo. Dili mo makapapriso na ako. Dili! Nanang mga pulis, Mga pulis? Surrender lang, Linda. Ug tubaga ang mga salaod nga imong nabuhat. No, dili. Dili ko magpadako. Dili! Linda! Linda, yung paglagan! Linda! Gino ko, nahug si Linda sa gdanan. Linda! napanubag na ni Glenda ang iyang mga sa. Huwag siya maluwas sa iyang pagkahug sa hagdan. Maayong pagkaparok ang iyang uho sa simento. Hinungdan nga wagid siya matabang. Danny. Di kitingalibot ang Ginoo. Nga kumoy maningil sa nga nahimo ni Glenda din ako. Dili siya buot nga mamansahan ang imong mga kamot sa dugo sa tao nga makasasa. Giluwas ka gyud niya gikan sa mangit-kit imong kahimtang. Ingon anak kakamahal ni Kristo. Basta mo sangpit ka lang ug isalig mo niya ang tanan. Siya ra ang maningil sa mga makasasa. Siya ang manimahos. Siya ang mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat kay wa ko nimo biyahe. Wa ko nimo talikdi. Bisan sa kong kahitang giluwas mo ako. Gikan sa manghitid kong nahimutangan. Salamat sa Diyos. Salamat sa tanan. Nagapasaylo ka na ba sa imong asawa? Danny, Gitugyan ko na sa Ginoo. Ipasaylo ko na siya sa buhay pa. Tinawag na magmalinaon siya sa iyang namutangan karon. Kaya ang pagpasaylo usa ka paagi sa pagpaubos. Bisan ikaw na ang gilaktakan, ipakita gyapon nimo ang imong paghigugma kanila. Bisan sa makasakit sa dusdak sa kutsilyo ang ilang pulong, ipakita gyapon ang imong pagmahal nila pinaagi sa pagpasaylo kanila. Mingon, daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN.